Ngigsoon ko din Kristo. Kumusta? Kumusta na itong tanan, no? Inigibyo na sa padayon na sab kita sa itong mga buluhaton. Pinagit sa paghatag o katinawan sa doktrina Santa Iglesia Katolika. Nagisupak ya sa mga katugigsunan. Madili Katoliko. Apat sa dili pa kita magsugod. Unahan utan ako anato ang pagpangayo. Pagpangayo sa Dios pinagi sa pagampo. Our Father, in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, Son, and the Spirit. Amen. Angel of God, my guardian angel dear, whom God loves, commits me here. Ever his leave at my side, to light and to guard, to roll and guide. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Spirit. Amen. May son, utbon ko, may gabi, natultanan no. Ang atong tema nga paghaiskutan karon mo kining pagkumpisal sa pari. Confession. O kini daghan kay magsuon naton supak nini. Labi mga nagsuon naton dili mga Katoliko. Ang gikas Katolik bubuwag sa Katoliko. Ni ilang gisupak ini kay matud pa nila ngano kinahanglan matag kumpisal sa pari, ang kanang pari tower man na. Nya kanang pari kumpisala nimong makasala man na. Daghang kay sila mga atake. Daghang kay sila mga pantiyon nga makadaot yatong mga tao nga masayon. Muna nga ato ning kusayon kining ilang mga atake na to. Kaya lagi ang bakak nga gibalik-balik mahimo daw tinuod yatong mga tao nga wa masayon. Muna nga kinahanglan nga ato gitubagon aron nga mapatinaw na to sa makaigsunan nga mga Katoliko nga husto di ay ang doktrina sa Santa Iglesia Katolika may konskubisyon. Niyang ilang pagsupak. Iditso sa Dios ang kumpisal, dili sa pari, kay walay tao nga makapasinog sara. San Marcos Capítulo 2, versikulo 7. Muna ilang unang atake na to. Walay tao makapasinog sara. Pero wa sila makorte sa tubag ni Jesus. Kung sa tubag ni Jesus, ipakita ko kaninyo nga ang tao ni sa kalibutan makapasaylog sala. Asa basa? Marcos yapon, San Marcos 2:10. Sa ato pa, lakdo pa kanuti, kining mga tao kaniadto nga ni disulti ni Jesus gaway tao makapasaylog sala, mauning makaliwat karon nga niatake sa simbang Katoliko. Giatake ang simbang Katoliko, giatake ang atong Ginoong Jesucristo, mauning makaliwata anang atake sa atong Dios at maos Ginoong Jesucristo. Si Hari David nga makasasala, wala mo si Hari David nga makasala, wala mo diso ngadto Ginoo. Nga naman, wasi mo diso ni hagpit siya, ni kumpisa siya ni Nathan. Kumpisa si Nathan nga nakasala siya. Asang basa? Nasa 2 Samuel Kapitulo 12, versikulo 12, 14. Yang payag.
Atong basahon. 2 Samuel 12, 13-14. Unsay gingon diri? 12. Imo kining gibuhat sa tago, apan buhaton ko kini atubangan sa tibok Israel ug sa adlaw ng dako. Ningon si David kang Natan. Kini Natan pari ni David. Nakasala ko sa Ginoo. Kung may tubag ni Natan, ug ingnan ni Natan si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala ug dili ka niya patyon. Unsa kuno? Ingon si Natan ang pare, nagpasaylo ka sa Ginoo sa imong sala ug dili ka niya patyon. Ngano nakasupli si Natan ani? Ningon di mo nga nakisulti sa Ginoo tungod sa paghatag sa kagahuman, authority gihatag nato sa mga kaparian nga pagkapasaylog sala. Muni giingon ni Kristo, ipakita ko niyong ang tawo makapasaylog sala. San Marcos 2:10. Mao ni basta gitagag authority na gitagan ni authority niya. Muning si Natan na si David nangay pasaylo kang Natan. Di kumpisal ni Natan. Ningon si David kang Natan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan sa Natan ni David. Si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong masala ug dili ka niya patyon. Apan naisumpay 14, apan kay pinaagin ining buhata imo mang gipasipad-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga nataw kanimo. Unya ni Poli sinatan sila. Sa to pa dunay kastigo nga gipasaylo siya sala apan may kastigo. Mao ni nga samara na purgatorio si ang kalang David kung namatay siya, purgatorio siya. Muna nga naibayranan sa iyang sala unsa man ang kamatayon siyang anak. Asang basa 2 Samuel kapitulo 12 versikulo 12 kapitulo 12 versikulo 12 ngantos 14. Basa na to. Ingon si Sanuan, Juan 1:9. Muni lang pagsupak, maugay pong supak ka, nga kung makasala kita, isugid tang atong mga sala ngadto sa Ginoo ug siya mo pasaylo sa mga sala. Sa padili madawat yun nila nga ang anak sa tawo makapasaylo og sala, masinupakon gyud. Ningon ang atong Ginoo, ipakita ko niyo ang tao makapasaylo sa, pero sila wa gyud di buto. Na tutubag. Di pa dohang ilain supak Napaday pa na supak. Juan 2:1. Si Kristo ang atong manlalaban nga mupasaylo sa atong mga sala. Si Jesus mingon, umari ka mo kanako, wala mingon muadto mo sa kabog pari. Wa mingon si Jesus. Umari ka mo kanako, doon taniya. Di ka dos pari. Muna ilang atake na atong tubagon. Ang atong tubag mo kini. Ang mga apostoles mao ang unang mga pari sa Ginoo sa mga tao nga apan hinatagan sa gahom sa pagpasaylog sala. Apostles are the original clergy. Asang basa, History of Europe by Hayes Baldwin and Cole, page 55. Nga ang mga pari ang mga apostoles mo original nga pari, original clergy. Si San Pablo pari, Roma kapitulo 15 versikulo 6. Mao nga pag isugid ngadto sa pari kay tinugyan naman na siya. Tinugyan naman sa gitagamang authority ni Kristo. Aron kapasaylo og sala.
Dili pinagi niya, kung dili pinagi ni Kristo. Dili kay makapasilo ang pare tungod sa pare, dili tungod kag Kristo sa gahom o authority kag yatag ni Kristo. Si Moses ug si Aaron, mga pare. Asang basa, sila may pare sa Ginoo. Sa Solomos 99:6. Mao nga kung magsarta isugid nato atong masala. Ecclesiastes 5:7. Nagi pagsugid, nagi konfesyon. O gihatagan ang mga pare sa pagpasaylog sala. Asa basa? Exodus Kapitulo 10, versikulo 16. Na gihatagan ang mga pare og authority sa pagpasaylog sala. Kasi katag si Kristo, ang Dios. Mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang inyong idili dinhi sa yuta, idili sa langit. Ang itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. San Mateo 18:18, muning kagahuban nga gihatag ni Kristo kung authority. Mao nga sa diha nga pagkabanhaw ni Kristo, miduaw si Kristo siya mga tinunan nga nagpundok dito sa langub. Sirado, sirang putahan. Pero kanit lang misulod si Kristo. Pag sulod ni Kristo, ningon din siya. Ang iyang gisulti, ningon siya, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Gipadawat usab sa Espiritu Santo. Gipadawat usab sila. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Bisan kinsang sala na inyong pasayloon, dinhi sa yuta, pasayloon sa langit. Ang dili ninyo pasayloon dinhi sa yuta, dili mapasaylo sa langit. Natiyo mo ka na. Muning gagahuman gihatag na sa kaparian. Pero sa wa palagi niya ni mawatag iya siya ipadawat ang Espiritu Santo. O katong Espiritu Santo ipadawat yan mao katoy giya. Mapare nga sa pagpasaylo nagmakasala. Yamingon na sila, dili na, naman na sa Mateo 6:14-15 nga pasaylog sala. Individual man na. Dili. Kanang diya sa Mateo, sala na sa usag-usag ka tao. Kanang magkatubangay mo, nakasala imong amigo, niya mga pasaylo ni mo, may pasaylo, mo nang salaa. Pero, di ka makapasaylo na imong amigo, kung sabihin ba mo, di sa kapasaylo o sa Ginoo. Pero din wa man mingon ng Ginoo nga, di mapasaylo ng sala, di sa kapasayloon. Wa yun, gingaw na din sa gingaw sa Biblia. Bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, dinhi sa yuta, pasayloon sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dinhi sa yuta, dili pasayloon sa langit. Nagisumpay mo niya nga, di saan mo pasayloon? Way labot, lahi ni, kaysa San Mateo 6:14-15. Si Josue, asang basa ka to? San Juan Kapitulo 20, versikulo 22-23. Si Josue miingon ngadto sa kang akan. Ang iyang anak, isugid ngadto sa Ginoo pinagi kaniya. Busa, giingnan nga pagsugid sa sala ngadto sa Dios adto itugyan sa mga pari nga tinugyanan sa Dios. Josue 7:19. Kining gahom sa pagpasaylog sala gihatag sa Dios ngadto sa matinugyanan niya. Marcos Kapitulo 9, versikulo 7. Dunay mga tao nga nangumpisal sa ilang masala ngadto sa mga apostoles. Asa mo sa Buhat 19:18. May mga tao nga nangumpisal sa ilang masala ngadto sa mga apostoles. Buhat 19:18. Si San Pablo usab pare sa Ginoo, mihatag og pasaylo sa ngalan ni Kristo niadtong mga masalaypon. Asa basa 2 Korinto Kapitulo 2, versikulo 10. Si San Juan ang magbubunyag gikumpisalan sa mga tao gikan sa Jerusalem o sa mga lalawigan sa Judea, gikan sa yutaan nga kasikpit sa suba sa Jordan.
Asang basa sa nito 3:5. Si Dimas nagkumpisan ni Jesus o naghinulsol sa iyang mga sala. Si Jesus, Pangulong Pare sa Ginoo, Hebrano City 20 o Hebrano 8:1 o 5:1. Si Kristo ang Pangulong Pare. Asang basa Lucas 23:41-43. Si Dimas si kumpisan ni Jesus o pasaylo ni Jesus ang mga sala. Note, si Kristo mingon, may pakita ko kaninyo nga ang tao makapasaylog sala kung siya makadawat sa gahom pinagis pagpadawat sa Espiritu Santo sumala sa mabasa San Juan 20:23. Lain na bong atakin la, lain supak. Ang pagkumpisal sa pare mo'y dakong sayop ng mga doktrina sa simbahang Katoliko. Ang pare magsasala usab. Kining prinsipyo og ato ning usisaho, no? Kanang huwis makapasaylo mo na o makakonbikto po sa sala. Unya nga makasala mo sinang huwis. Unya nga ano mo na makapasaylo magsala. Ha? Tugod sa kagahuman nga naa kaniya, unsa man kanang iyang paghuwis. Ngunang kagahuman nga naa kaniya, munang otorite niya nga makapasaylo siyang sala. Bisan tong siyang kasala, apan makapasaylo siyang sala tugod sa otorite. Mausan ang atong Ginoong Kristo. Paghatag otorite niya sa mga kaparian, muna ang kaparian makahimong pasaylog sala. Dili tugod sa pare, kundi tungod kag Kristo. Na sabstan, si Kristo nga atong Ginoo wala moingon nga bisan kinsa nga sala inyong pasayloon mapasaylo dito sa langit, o bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon dinhi siyota dili mapasaylo sa langit. Kung ang kanding mahimong instrumento alang sa kapasayloan sa mga sala, way katarungan ang tao dili mahimo. Asa basa Leviticus 1 Samuel, Leviticus 16. Leviticus 16. Sugdon ta sa 18. Mugula siya ngadto sa laran man himutang sa tubangan sa Ginoo. Og hinluan niya kini. Magkuha siya og dugo sa baka og sa kanding. Og ipahid niya kini sa mga sungay, libot sa laran. Niya pinagi siyang tudlo, iwisik niya ang dugo sa makapito. Sa ingon, niini mainluan niya kini mabalaan gikan sa kahugawan sa salita. 20. Inigkuman ni Aaron ug hinlo sa dapit kabalaan ingon man turda nga tagbuanan og sa halaran ihalad niya ang buhi nga kanding. Na gamit yang kanding instrumento niya. Timan nga si Aaron pare. Itapion ni Aaron na ihalad niya ang buhi nga kanding. Unya sa bersikulo 21. Itapion ni Aaron ang iyang mga kamot sa ulo niini ug isugid niya ang tanang mga kasalanan o makalapasan sa mga charlita. Sa ingon ini, ikabutang niya sa ulo sa kanding kining tanan o pabuhian niya ang kanding dito sa kamingawan sa usan niya katabang. Ang kanding maoy magdala sa tanan nilang kasalanan ngadto sa usa ka hilit gadapit ug buhian niya kini ngadto sa kamingawan. Bersikulo 23. Unya si Aaron mosulod sa tunda nga tagbuanan og hubuon niya ang iyang mga bisti na lino nga iyang gisulob sa dihang mosilod siya sa dapit gabalaan ug ibili niya kini dito. Unya muligo siya dito sa usa ka dapit nga balaan ug isulob niya ang iyang kawaligong bisti. Pagkatapos ini mugula siya ug ihalad niya ang halad nga sunugon, ingon man ang halad nga sunugon nga
ilas sa mga tao o maghimo sa mga seremonyas magpapas sa sala anan sa kaugalingon ug sa alang sa mga tao. Asa tumabasa Leviticus Kapitulo 16 versikulo 18 ngadto sa 18 ngadto sa 24. Kung kandi gahimong instrumento may katarungan ang tao na hinudili. Una, ay ganalagay na nga magsusi ta. Magsusigil. Kaduang atong tubag. Kanang tubag na to. Walay kondisyon si Kristo sa iyang gihuypan ang mga tinunan. Ug inan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, di pasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. San Juan 20:22-23. Way kondisyon siya nga kung di sa kapasaylo, di sa mong pasaylo, di sa kapasayloon. Wala. Bosa lahi ni kaysa sa Matthew 6:9. Atong sunod tutubang. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili Espiritu sa katalaw kun dili sa gahom ug gugma matud pa ni San Pablo. 2 Timoteo 1:6-7 sa diyang ipandungan ko ikaw busa dunay pagpandong. Ang mga pari ni agi kana og mga pagpandong. Ang pagpandong gikan sa ang pagpandong sa mga kaparian gikan kana sa pagpandong sa mga apostolis gikan San Pedro. Nadawat usab ni San Pedro ang pagpandong ni Kristo aron madawat ang Espiritu Santo. Busa kanang managwali karon nga mag-ingon na akin ng Espiritu Santo dako ng bakat kinsa mga apostolis nagpandong nila aron magkadawat sa Espiritu Santo. Wa gyud nga naman namatay ng mga apostolis. Nga ila ra bang ingon ra ba sila nga kauban sila sa Pablo? Sa pagkauban, ano nahimo man kauban? Nga kadugay ra naman tayo si Pablo. Sa pastilan. Bida unang limbong mga panlimbong ba ni daghang tawang puyo itong mga Iglesia Katoliko na limbungan. At sunod dito ang kapasiduan sa sala na ikahatag sa pari dili sa iyang kaugalingon kundi gikan kag Kristo ug mismo si Kristo ang mihatag niini. Muna dili lagi sa pari ang pasaylo kundi dili gikan si Kristo. Ika na tungod ni Kristo. Mingo ba pare akong pasaylo ni Sala waoy ang Dios magapasaylo kanimo. Wa maing nang pare ako kapasaylo sa wala. Ningon sa pagsulti ang Dios mo pasaylo kanimo. Sunod, ang po lang atake nila. Ang mga pare mo'y nagpadakop o nagpapatay kay Kristo. Busa nganong mga Katoliko mo'y nagpatay. Nganong busa kamong mga Katoliko mo'y nagpatay ni Kristo. Unsa kuno? Pasag nilang taon Katoliko. Naon sa baboy nga naman, may Katoliko pa bukod dito. May Katoliko ato. Wala pa oy. Pagkimataw si Kristo. Wa pa'y Katoliko niya ato. Wa pa. Ang nagpatay ni Kristo mao ang mga pari nga Libya. Mga pari nga mga Hudiyo. Dili kay paring Katoliko. Ang samad mo. Nga diha naman ang misyon gihatag ni Kristo, diha naman sa pagkabanhaw na niya. Nga panlakaw. Ang misyon niya pilanggi sa gahom Espiritu Santo. Ipadawat niya. Mao naman to. Pero sa pagsugod sa Ebanghelyo ni Kristo, uban-uban ang mga apostoles. Gitawangan sa mga apostoles, si Kristo siyang giboton. Pinanggi sa pagpangwali sa mga apostoles. Una di taon Katoliko nagpatay ni Kristo Ang saman taon mo. Nagpatay ni Kristo ang mga Hudiyo. Ngano tungod kay nagtuo man gud sila nga si Kristo nagpakadiyos-Diyos lang. Mano naa sa 1:20-33. Tao ka lang apan nagpakadiyos ka. Mo nang ilang gustong patyon kay matupay na kuan ka ng dakong sala da.
dakong sala na nga to sa Dios. Mao na nga gipatay si Kristo. Kani tuog sila nagpakarong inom si Kristo kay di ba sabdawat ni Kristo nga Mesiyas. Ang tutubag, ang nagsugo sa pagpatay ug ang nagpatay di Kristo dili pare nga Katoliko o dili pare sa mga Hudiyo nga nagpatuman sa adlaw ng ipapulay sa Sabado. Asa ba sa Juan 5:19? Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako nagbuhat usab. Tungod ini misamot hinuon og tinguha sa kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Munang napatay gyud si Kristo. Ay gusto niya patyon. O kining mga paria, wala mutuo sa pagkadiyos ni Kristo. Mutong Juan o gingon kaniya, Juan 10:33. Wala ka mo batua tungod sa bisan unsa. Wala ka na mo batua tungod sa bisan unsang buhat na mayo. Kung dili, batuon ka na mo tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang apan nagpakadiyos ka. Muna gipatay Diyos Kristo ni matawana. Kay wa butuo nga si Kristo Dios. Na ay pasangiling Katoliko. Ang sa baka oy, igsuon. Ayaw tao pasangili. Laing atake na to. Ayaw ko pagtawag og laing amahan dinhi sa yuta. Kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ayaw ko pagtawag og laing magtutudlo tungod kay usara ang inyong magtutudlo. Mateo 23:8. Muna nga munay mga pangutanaha nga biya yung sa mga propinsar. Ha? Di ko tapatawag amahan dinhi sa yuta. Nga pasabot ba nimo? Nga di na ta magpapas tong amahan, manoy na lang ta. Kausa man mo pida. Ha? Ino na to, manoy, di na ta magpapa. Kaya di man patawag amahan. Ug inahan, labaw sa Dios. Muna nga, maghinay ta. Na kining bersikulo sa Biblia, wala kining magpasabot nga dili ta patahuron og papa sama sa tong amahan kun dili ang ipasabot nga kun kita nagmahal sa atong amahan ug inan labaw sa Dios dili kita angay kaniya. Mao ni buti ipasabot Mateo 10:37 nga kun imong pagmahal sa amahan ug inan labaw pa sa Dios imo nang ipakadios imong amahan mo nang ayaw pagtawag kaniya og laing amahan mo nang giskutan niya. Dili kay di na tapatawro sa itong papang papa. Nga naman, San Pablo, nagpatawag amahan. Asa basa? 1 Corinto 4:15. Masa inyo San Pablo, bisan pa kung dunay kamoy usa kalibo ka magtutudlo diya kang Kristo, usa lamang inyong amahan kaysa inyong kinabuhi diya kang Kristo, Jesus, nahimo akong inyong amahan. Pinagi sa may balita nga anak kanyo. Sa Pablo na imong amahan sa may balita. Nga, ay inang nga nisupak sa Pablo sa gisugo ni Kristo. Pastilan. Muna nakadaot kay bida nunot bang gudbo sa mga bagtutulo, bang way klaro. Ha? Muna maghinahinay ta. Sunod nga at tutubag. Alang kang Timoteo matuod kang anak sa pagtuo. Si Timoteo, gitawag niya pong anak sa pagtuo. Yung San Pablo. Sa Pablo, amahan. Unya, nasiyo pa San Pablo. Wala, oy. Nga naman, kayo man, man si, nasayo pa si, kini yung San Pablo, pagpataw ni amahan. Wala, nga naman, kayong, man ingon sa Pablo, tawag ako nga amahan nga imong Dios. Wow, oy. Noon 7 taon yung tumigsuon nga. Nagpasulabi naman o mali nga mga taki nga way klaro. Stilan. Asa ba ta? Asa ba sa 1 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 1. San Pablo ni mga amahan ni Timoteo sa pagtuo. Si Abraham
na imong amahan sa tanang mga nasod. O niya, di na pataw ka man, usam na sa Abraham, inon na to mangod, inon na to igsoon, inon na to nga manoy. Amahan sa tanang mga nasod. Asang basa, Genesis Kapitulo 17, versikulo 5. Por so, paltos ang mga pangatarungan ining atong laing igsuon, mga igsuon nga di mag una-una sa maayong pagununa ba. Lain na puso pa. Ang mga pari nagdili sa pagbinyo o kini iya sayawa nga mga pagtulunan na pasingilan na po ng taon. Kaya nagdili daw kuno pagminyo ang mga pari. Ang sabang. Nga naman, kadagang nagkilasalay, kadagang ipagkasal sa pari. Usa na sa mga sakramentos katoliko, oy. Ang giyatag ni Kristo siyang simbahan. Naunsa man mo. Ang pare nga nagbinyo, nahitabo kini, nga sa busulod sa pagkapari, ilang gidumtan ilang kugalingon. Ilan nagibansay sa galingon. Dili siya magminyo. Nganon di siya magminyo, tugod sa pag-alagad sa itong Ginoo. Muna diha, dili kay dilian si pagminyo kay muna ang Dios minsan dili pagminyo asa masa Jeremias 16:2. Ayaw pagminyo ni Dapita. Nagdili pagminyo ang Dios. Pastilan mo ni nga mga atake mga kawagi pastilan. Pastilan mao man gina kay usang pagtawag presidente guway pustahan. Ang kaminyon wala ili sa simbahan. Ugani usap kini kasakramento ang kaminyon. Ang mga pari misunod lang sa sugyot ti San Pablo. Kung sa sugyot ti San Pablo, matod pang San Pablo, ingnon ko kamo nga mga dili minyo. Kung ti San Pablo, o mga byuda, nga mayo kaninyo nga magpabiling mag-inusara, sama kanako. Busa San Pablo, ulitaw, diri sa minyo. Sa basa, 1 Corinto Kapitulo 7, versikulo 8, ang bot paribong ipasabot nga San Pablo isipon mong yawa. Unsa ka man, oy, pastilan kay suon. Manghunang nung papangatake sa klaro, oy, unsa man mo. Ang Dios kang dili usab sa pagminyo. Muna kong giingon kaniya sa ubang mga dapit. Jeremias 16:2. O si Kristo mismo nag-ingon, kay may nakainlaing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang tao. Unsa man, unsa katarungan kay dili gayud makahimo pagminyo kay na tao nga kapon ang daan. So padunay kapon kay kinadtungod ang mga magbalantay sa rayna kapnan kinan kapon gyud. Munay palisiya kung balaod sa hari nga moto nga kaplan. Mo di lagi kabinyo sa kanyang mga kikaplan man. Niya, sunod. O ang uban, dili makahimo sa pagminyo, nga naman, tungod sa gingharian sa langit. Nadi di mo inyo itong gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata ning akong gitudlo. Mateo 19:11-12. Naadi ay, nga di mo, kung makahimo ka sa di pagminyo, padawata sa iyang gitudlo. Iyaw mo ko na. Mauna nga, maghinay kay suon. Hinahinay ta kay daghan tawid ng disgrasya sa inyong mga atake nga wagi klaro. Kung ang inyong bang sundon, katong mataong may kalibutan. Ano makonvertir. Bidada ko na saya sa Ginoo na, oy. Matuluan ni mo sayop ang imong igsuon. Nga ang tanan man tao, ang Dios sa gusto nga maluwas ang tanan tao. Niya kamoy makaingon. Nga di na lang maluwas tugod sa inyong gibuhat. Matuluan ni og mga bakak ng pagtulunan. Unya ang pagtuluan ng tarong himuon yung hiwi. Naunsa naman mo. Una pag hinahinay tayo igsuon. Adi di pagkasaba, tambag na kini. Busa, hinahinay tayo og susi sa kabaturan. O mga igsuon akong katoliko, ayaw di mo
padala ni mga laing sikta nga gikas Katoliko usab ani biya. May kung magpadayon ka mo og tubay anak kanila madagit mo nga naman kay wa mo may kabakagan. Mamatod pa na pulpita 6 kapitulo 5 bersikulo 13 tungod sa kakulang ninyo sa kaybalo nga bihag mo. Muna sa ito pa kinahanglan gyud ka magsusita aron di makulangan atong kaybalo. Salamat, may gabi ka na tanan. Praise the Lord, Radio It Ecclesia.